Gihimo sa local government unit Isabela City, Basilan ang ikaupat ug final nga Adapt a School project sa Barangay Dike kagahapon Oktubre 23 sa kolaborasyon sa National Commission on Indigenous People ug nagkadayang stakeholders. Ang proyekto kabahin sa pag-obserba sa National Indigenous Peoples Month sa Isabela City ug subay sa 9-point priority agenda sa LGU sa paghatag og suporta ug pag-atiman sa mga huyang ng mga miyembro sa katilingban. Tingwa sab sa proyekto nga mapalapdan ang paghatag hinabang sa mga vulnerable members sa komunidad, partikular Indigenous Peoples School children nga nakasinati og talag saong hagit sa pag-akses og di kalidad nga edukasyon. Aron matubag ang mga isyu, sunod-sunod nga pagbisita ang gihimo sa project team sa mga IP schools nga naa sa syudad. Atol silang pagbisita, nagtanyag og mga mahinungdanong serbisyo ang grupo nga nakahatag og dakong epekto sa kinabuhi sa mga pupil. Dunay mobile library access ug nang apod-apod sab og mga school supplies aron adunay gamit ang mga bata sa ilang pag-eskwela. Midunar og school supplies ang usa ka iladong mall ug fast food chain nga kaabag sa LGU sa proyekto. Gihimo aktibidad sa MS Bernardo Elementary School din usa ka gatos ka mga pupil gikan grade 1 hangtod grade 3 ang nakadawat og school bag. Suportado sa mga opisyal sa lokal ug probinsyal nga gobyerno ang proyekto. Ang Adapt a School project nagsilbi nga talag sa ehemplo sa kolektibong dedikasyon sa nagkahiusang pagpaningkamot sa nagkadayang organisasyon ug mga individual sa pagsuporta sa akses sa edukasyon ug kaayuhan sa mga indigenous peoples communities sa Isabela City. Kahinumduman nga unang gilusad sa Isabela City, Basilan ang Adapt a School project niadtong Oktubre 9 ning tuiga aron mahatagan og importansya ang mga miyembro sa tribu sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.